So karong hapuna tudloan ta mo kung unsaon pagpanglaba. Ang una na tong buhaton mao ang pag-segregate sa mga bulingon, ang mga dikolor, ang mga gagmay, dagko, karsones o uban pa. So let's go, kuyogi ko ninyo kung unsaon pagpanglaba. So ready na ang ato ang washing machine o ready na usab ang atong mga tubig para waswas. Ang sunod atong andamon mao ang pagbutang og sabon sa washing machine. Okay? Karon atong andamon ang unang mga batch sa mga bulingon nga atong donod. So unahon nato ang kaning mga gagmay, kaning mga t-shirt, mga blouse. So humana ang atong pagpatuyok sa washing. So ato na karong waswasan, habwaon na diri. So sulod sa washing ang mga unang batch nga atong gilunod araw. Atuan ang nahayhay ang ato ang mga nilabhan. Ato lang ipato, ato na punas lang ibalhin unya aron ning kabuntag atong ibuhat sa pinit. So mao ni siya guys, ang ato ang pagpanglaba. Piyo na ang atong mga sinina, ato na pod ni silang paughon. Daghang salamat ug hangtod na usab sa sunod.